Gibutyag sa Davao City Water District kon Dcwd nga posible ang expansion niini sa Island Garden City of Samal tungod dunay igo og sobra nga supply sa tubig ang Davao City. Matud pa ni Dcwd spokesperson Giovanna Duhay Lungsod, daan ng gisugyot sa ilang opisina sa Department of Public Works and Highways nga ilakip sa plano sa Samal Island Davao City Connector kon SIDC Bridge ang ilang water pipeline aron apan wala kini na apil sa final design tungod sa structural integrity o load considerations sa tulay. Luyo niini posible gihapon ang water supply connection pinaagi sa laing engineering solutions. Apan base sa ilang obserbasyon, ga-explore karon ang Igacos ug duna matud pa ilaing plano. Diin lakip niini ang giaprobahan nga sa City Council nga 100 million pesos nga budget alang sa kaugalingong bulk water supply o supply project sa isla. Sa karon wala pay formal nga request gikan sa Igacos Water District kun LGU nga naghangyo og expansion sa DCWD service apan giila sa ahensya ang posible kini ilabi na kun dunay tarong nga kasabutan og technical arrangements. RMN